Hepe sa Talisay City Police Station nangayo og dugang mga pulis alang sa dakbayan. Kini aron madugang sa pwersa nga makikumbati batok drugas. Si Chona Carion sa report. Lack of personnel, lack of logistic. Giangko ni Superintendent Marlo Conag ang hepe sa Talisay City Police Station nga kuwang gyud ang iyang mga sakop. Ang Talisay City Police Station adunay 73 ka mga pulis. Ang usa ka team sa Drug Enforcement Unit nga naglangkob og 8 lang ka mga pulis mo'y gitahasan sa anti-drug campaign. Gusto unta ni Conag nga dugangan ang mga sakop sa DEU aron mas daghan pa ang ilang mabuhat. Sumapa, halos wala na day off ang mga pulis sa dakbayan gumikan sa ilang kagamay. Halos wala pa nga na yung DEU natin. Alam niyo naman yan. So, hindi naman challenge. It is a running reminder sa amin na hindi talaga kami mag-relax. There's still so much work to be done. Iyang gitinaw nga dugay na siyang nag-request og dugang sakop alang sa dakbayan. Hinuon dili lamang sila ang namroblema sa kakuwangan og personnel kay mausab kini ang nasinati sa ubang mga police stations. Kulang din kasi ng personnel yung entire province ba. Ano lang nila binabalance lang din nila yung mga kulang din sa ibang stasyon. So we understand. Apan ang kakuwang sa police personnel wa makapugong sa ilang kampanya batok sa kriminalidad ilabi na sa kumbate batok drogas. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.